ang kapistahan ni Jesus Nazareno nga kundiin nagpunting sa paglaom o gugma nga gigasa sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Ang kapistahan ni Jesus Nazareno nagpahinumdum kanato sa dakong gugma sa Ginoo alang kanato kay siya gayud mismo ang nagsakripisyo alang sa tong kaluwasan. Kung atong makita ang imahen ni Jesus Nazareno, nagpasan siya sa krus. Timaan sa iyang kaluoy alang sa iyang katawhan. Iyang gipasan ang atong mga kasalanan aron kita mahatagan og kaluwasan. Ug haom kaayo ang ebanghelyo karong adlaw nga atong nadungog. Tungod kay naghisgot man kini sa dakong gugma sa Ginoo nga naghatag kanato sa iyang anak nga sa Jesucristo aron kita maluwas. Na duha ka mensahe o duha ka punto nga atong pamalandungan karon. Una, ang gugma sa Ginoo mao'y atong kalauman. Ang gugma sa Ginoo mao'y atong paglaom. Ang iyang gugma nagdasig kanato sa pagtuyhakaw, nagdasig kanato sa pagbangon o sa pagpadayon sa atong panaw sa kinabuhi, taliwala sa mga kalisod nga atong masinati, taliwala sa mga unos nga atong mahibalag, diha sa tuang panaw, diha sa atong pagpanikay-sikay, nining kinabuhia. Mubangon kita, mupadayon kita, kay anaa siya uban kanato. Mao nang dili kita angay nga mawad-an sa paglaom, kay ana ang Dios nga mahigugmaon, dili gayud kita niya pasagdan. Dili gayud kita niya isalikway. Kanunay siyang naghatag kanato og mga panahon. Kanunay siyang naghatag kanato og mga kahigayunan nga mahalikay kita gikan sa kangitngitan og magpabilin kita diha sa iyang kiliran. Mao nang nagpadayag siya isip kahayag aron kita madanagan. Nagpadayag sa dinhi sa kalibutan, mipuyo siya uban kanato aron siya mismo ang mudala kanato ngadto sa kaluwasan. Mudala kanato ngadto sa kahayag gikan sa kangitngit o sa kangiob sa atong kinabuhi gumikan sa atong mga kasalanan. Mga igsuon, kung kita adunay mga kahadlok, kung kita adunay mga kabalaka di sa atong panaw sa kinabuhi, sangpiton ta sa Jesus Nazareno kay siya ang atong paglaom, siya ang atong kahayag, siya ang mag-iwag kanato, siya ang magwagtang sa itong mga kabalaka o mga kahadlok diha sa itong panaw. Ikaduha, ang gugma sa Ginoo maghatag og kahiusahan. Ang iyang gugma maghiusa kanato. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Mga igsuon, ang gugma sa Ginoo muhukom kanato nga may kaluoy ug pasaylo. Ang yang gugma maghukom kanato nga may kaluoy ug pasaylo kay buot niya nga kita magkahiusa diha sa iyang grasya ug gugma. Ang Jesus Nazareno nagpahinumdum kanato niini nga bisan sa atong mga pag-antos, bisan sa atong mga kasakit ug uban pa, anaa ang Ginoo nga nagauban kanato kanunay. Tiaw mo na sa pinakapait ug kasakit nga gibati ni Jesus sa iyang pagpasan ug paglansang sa krus. Ang pinakasakit niya nabati nga kundiin midulot sa iyang mga kamot, midulot sa iyang mga tiil ang lansang diha sa krus. Ang mga pulong nga migawas sa iyang baba dili pang himaraot, kundili mga pulong sa pasaylo ug gugma. Diha sa iyang pag-ingon, amahan ko, pasaylo sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Mga pulong sa pasaylo nga naghatag kanato og kalauman ug kahiusahan. Pulong nga nagagikan
sa iyang kasing-kasing, nagagikan sa iyang gugma alang kanato. Bisan pa man sa gidagmalan, bisan pa man sa gisakit, bisan pa man sa kasakit ngayang nabati diya sa krus, kaluoy ug pasaylo ang iyang gipakita alang kanato. Aron kitang tanan magkahiusa diya sa iyang gugma ug grasya. Ang gugma sa Ginoo dili lamang sa kalipay apan sa pag-antos usab. Ang iyang gugma dili lamang diha sa kahayahay, kundili pati na sa atong kalisod ug kasakit. Mao nang isip simbahan, isip mga magtutuo, padayon kita sa atong panaw, bisan pa man adunay mga kalisod, bisan pa man adunay mga hagit sa kinabuhi, padayon kita diya sa kasakit ug kahayahay. Kay ato ra unya masinati ang kalipay nga tunhay uban sa Dios, uban sa tuang manunubos didto sa iyang gingharian, nga kundin kitang tanan magkahiusa diya sa grasya ug gugma sa atong Ginoo. Munang manglakaw kita diya sa pagtuo ug pagsalig, ug magpabilin kita nga lig-on ug madasigon diha sa atong panaw sa kinabuhi. Munang sa atong pagsaulog nining dakong kapistahan ni Jesus Nazareno, pangayon ta ang iyang tabang nga diha sa atong panaw, diya sa mga kakulian nga atong mahibalag sa ato ang pagpanikay-sikay nining kalibutana, dugangan niya ang atong kalig-on ug kadasig aron makaabot kita ngadto sa iyang gingharian nga walay katapusan, ug magkahiusa kitang tanan diha sa iyang kiliran nga puno sa gugma, pagtuo ug pagsalig ngadto kaniya. Ato kining pangayoon sa Ginoo, ilabi na gayud sa atong pagdawat siyang lawas ug dugo nining santos nga Eucharistia. Amen. Palihog manindog